and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba da sayang kaagi karon? Muganing sa kababaeng taga Alcoy, Cebu. Hanggang matatampo, nagdasagan nga, Lily. Recorded by Radio Mo TV. Bisag pila na kabuan ang nilabay, pero di gid ako madawat nga wala imong mama. Dili man gid ingon anak kadali madawat pa. Labi na nga kita na lang duha ang nahibilin. Pero kinahanglan tang mo move on pa. Kita na lang duha mauy mag-inunungay. Murag di na ako kaya na nga wala imong mama. Labi na din isbay nga daggan kay kung mahinumduman pa niya. Pa, gawas-gawas sa kapi? Paglingaw-lingaw pa. Asa man tao kung kwarta oy. Hatagan ti ka. Ako'y bahala nimo. Basta kay malingaw lang ka. Mao ba? Bitaw, sakto man sad. Kay kung magpuyo si Sbay, magsigre siya hilak. Ug ang kuyaw pagyod kung siya mo naunaan siyang kaugalingon. Mabitaw na akong gikabalakan. Kay permi ko kung wa sa bahay kay magtrabaho ko. Oy, ang pangutana. Asa mas kag-extra nga kwarta? Nga igo ra maganin ang sweldo nimo. Maubitaw nakikita ko nimo. Tabagi ko pangitag sideline, B. Maayo bitaw ka, ana. Na? Iba ko na biya kas mga klasis trabaho nga akong gisudlan, ha? Nay nangita o babae nga uban-uban lang niya sa iyang mga lakaw. O ikauban niya sa iyang mga lingaw-lingaw. Wa kay laing trabaho? Wa gyud lagi. Kana ra. Huna-huna alang sag maayo. Naglibog pagkikukon. Mudawat pa ko sa trabaho nga giingon ni Ayen. Pero akong yun ang huna. Kay si Papa manggod. Gusto na ko malingaw siya. Ay, bahala na niya. Dawaton to na ako. Sige, ogma dayon akong ingnon nga okay ka. Sandan di ka sa rate, ha? Pero, huy, ang pangutana, okay ra ka si mo uyab? Dili ko mag-agad niya. Basta kaya nga kong gihuna-huna karon nga makakwarta ko. Maong salamat kasi mong tabang day, ha? Oy, isa pa yan, oy. Ikaw pa. Lakas gud kaayo ka na ako. Salamat gid kaayo, day, Ayen. Oy, niya, kumusta yung trabaho? Okay raman. Nakatumong ko og dili bastos nga client. Mas dinit og makatumong kag client ka pareha sa ako. Grabe ka mapaninggaon. Unya, galanti pagid kaayo. Nisulti pa magani siya nako nga na-inlove na siya nako. Mao nga, gisuki ko niya. Mao ba? O niya ikaw nakagusto ka niya? Ew, wa, uy. Gors na no. Pero, syempre, pa-impress kong maayo para magsigi siya gahatag og dako. Pera-pera lang yan. Day, Ayen. Wagi ka masayop nak. Karon pa ko naling nga og balik sukad nga nawa si mama nimo. Nalipay ko kon mauna pa. Suportaan puti ka bisag unsang butanga pa. Basta malipay lang ka. Salamat anak. Lingaw gid siguro kayo si Papa sa iyang mga lakaw. Kaya unsa na gud rong orasa. Pero pagit siya maabot. Salamat in taon Ginoo. Kaya wag gid mi nimo pasagti ni Papa. Og naibawsad ko nga wag gid mi pasagti ni Mama. Salamat, Ma.
Kalami gid mo muluto pa oy. Gimingaw gid kay kuan eh. Karon ba ko niga nagbalik og luto nak. Ug ay kabala ka. Pero minatek kang lutuan. Ay, murag inspired ako amahanda. Nak, di ko'y pangutanan nimo ba? Unsa man na pa? Kuan kining kung makakita kog babae nak ba nga ikasinabot na ako. Dili ka masuko. Nga maoy ipuli nimo ni mama? Dili sa ingon nga ipuli sa imong mama kay di gid siya mapulihan sa akong kasing-kasing. Pero nagkinahanglan baya pug ko og makauban og kaabag sa kinabuhi. Okay ra nimo? Recorded by Radio Mo TV. Nganon dili good. Pa, bisag unsa nga makalipay nimo, suportaan ti ka. Salamat nak. Way sa payan pa. Gusto sa gyud ako nga malipay ka. Nga naman ituod nga nakapangutan naman ka ana. Naa na ba ni uyab akong gwapo nga papa? Oh nak, bisag tiguang nako pero napamanggihapoy ni sugod nako. Kay gwapo man gihapon ka pa. O nya, macho pagid kaayo. Ipailaw niya ko na imo uyab pa ha? Sige nak, kung wa siya duty, magkita ta sa mall uban ng akong uyab. Lily? Ayen? Oy, kaila mo? Ayen unsa ni? Ikaw may uyab sa akong papa? Lily? Dili ka mo sagot pa. Tana, mamauli na pa. Sa, nak, wa ko makasama. Sabay na ta magstorya. Ano bang suko ka man kaayo? Kisa may dili maglagot pa. Nga sa kadagan ni mauyab si Ayen pagyud. Di pa ka na? Amiga ni mo? O ang kono nako. Maayos yung pagkaamiga. Pero naibaw ko nga dili sa maayong pagkauyab diha nimo. Ha? Nga naman. Sigurado kong wa ka mahibaw ani pa. Nagtrabaho na siya sa usa ka bar. Nahibaw ko. Unsa? So nahibaw day ka nga pangwartahan ra kaniya? Ha? Wa siya mangwarta na ako. Lili, anak. Abi ba na kong suportado ko nimo? Sa ubang butang. Pero wa nilabot pa. Kung dili ka gustong undangon eh. Si Ayen akong pag-ekstoryahan nga likayan ka. Dili ko. Nga naman. Kay makuhaan imong pangwarta? Haliliwa ko mangwarta sa imong amahan. Ugos sa pamahal na ko siya. Tinud-anay akong love niya. Nakaila na kaayo ko nimo, Ayen. Mupatol ra kag tiguang kung makapangwarta ka. Pero kung dili gyud ko makapugong nimo, o sige. Bahala mo. Ha? Milayas ka sa inyo? Oh, babe. Maong, anilang una ko sa mong apartment, P. Oh, way problema. Ano, aspa mo? Bahala na siya, uy. Kahit kig-ugod. Taka pilig babae, makalagot. Ngano di ba sa nimo sila hatagan og chance? Si Papa ba nimo, wa ba gyud na mahitabo nga kuan, nang hilabot sa atong relasyon. Wa kanya bot sa imong mga desisyon. Babe, O karong panahon na nagkinahanglan ng imong amahan nimo, labi na nga walas mama nimo, o ikaw rang usa ang iyang anak. Pasag din na lang ko na sa Papa nimo kung asa man siya malipay. dili. Dili ko musugot kay himuon lang siyang sugar daddy ni Ayen. Ha, tanawang tag-asa siya ikasuporta sa iyang babae nga dili na kumuhatag niya.
Pila na kabuan ang nilabay. Pero wa pagyapon ko'y balita ni Papa. Kumusta man ka siya? Oh, ligaw na siguro kay sis ang kinabuhi nga wa na magbuot niya. Pero, asa man sa kwarta pang suporta niya adlaw-adlaw? Oh, kinsa man niya? Hello? Lily, aray mo papa sa ospital. Kung gusto ka makakita ni katapusang higayon. Unsa? Sa ospitala? Pa, naunsa man ka? Gano'n nagluya-luya man ka diha. Bangon diha, papi. Wa makiangay diha, uy. Unsa din nahitabo ni Papa? Pag-una, giatake siya. Unya, na-paralyze siya. Kinuo ko. Gano'n wa makabusulti dayon. Tungod kinili mo sugot sa papa ni mo. Mautong mo ako mo'y nagatiman niya. Kinuo ko. Pa, Dugay na nagpaabot sa papa ni mo. Nga mauli ka day, Lily. Og sorry. Kung sa kadaghanog na karelasyon sa imong amahan, ako pag yun. Ninusultihan di kas tinuod. Tinudan na akong gibati ni papa ni mo. Mahal na ko siya, Lily. sorry sa dayin. Amiga o dati ka pero ako masalig di mo. Pasaylo ako. Siguro, maulian ragdali si Papa kon kitang duha na mo ay magtinabangay sa pag-atiman niya. Kada kung dili di mo bihaan si Papa. Dili na mahitabo. Unungan ako imong amahan. Ug hasta ka. Kaya ni nato. You heard me say my first word. Nagmahay ko nga giuna na ko akong pagduda kaysa sa pagpaminaw sa akong amiga. Unta, way mga panahon nga nausik kakauban ako si Papa. Maong kutob sa akong mahimo, na mawi ko sa akong amahan. Dini na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Imo kong biyahan. Kinahalan ko ng buhaton. Para nato, Tony. Please, sabta ko. Dili ko gusto ka magkalagyot. Igon pasab ko. Dili ni sayon para nako, pero di ko ida kong pangandoy para nato. Naa ang nindot ng opportunity nako sa gawas. Cluster. Please, Tony. Kinahalan ko ng buhaton para nato. Kung makalarga lang ginanawa, ayun lang yung pag-expect nga, muli pa na ni mo. Kaya kasiguro ko kung makakita ginaglayan sa gawas, di pagod mo minyo. Rob. Okay. Ako pa ni mo, andaman lang daan mo kagulingon, ha? Isaan ako ni mo, Tony. Dili ko mangita og lain. Ikaw ra ang babae nga akong mahalon. Ug wa ko'y laing rason sa akong paglarga sa gawas. Kung dili ang matagang tikag maayong ugma. Cluster. Tinood ka? Oo. Basta isaan ako nga dili sa kamangitag lain din eh. Kaya para pa sa 2 years, uy. Dali ra na. Basta paglingaw-lingaw lang ko din higol samtang wa ko. I love you so much, mahal. I love you so much too, mahal. Kano sa man imong schedule? Ay, mingawa, uy. Gawa si Cluster.
Mura mo ko mapungog sa kamingaw. Unsaon nga permi magudling mag-open. Ay, manawag ko sa akong mga barkada, pi. Pakiglaag ko para ma-divert ako nga nauna. Ay, husto. Tawagan ako si Rob. Basi nang laag silang Samantha ron sa inyong iyap. Hi, Sam! Hi, Tony. It's good to see you again. Taon-taon tasad nga, wata magka-jam, no? Maulagi. Unsaon nga busy, magud kaayo ka. Maulagi, uy. Need good magseryoso, kay hapit ng bar exam. Kaya na lagi na. Ikaw pa. Tuod, babe. Ano naman? Ako pa yung gipaapa si Jude. Ako igagaw. Okay ra? Uy, mas tindot na ako ng daghan ta. Na naman day siya. Jude! Cuz! Hi! Hi, Cuz. By the way, kailan naman gid kaanin ni Rob, no? Akong uyab. Si Tony na lang ako ipailaila ni mo. Tony, si Jude ako igagaw. O Cuz, si Tony. Friend na mo ni Rob. Hi, Tony. Hi, Jude. Nice to meet you. Hello, mahal. Pasensya na ha. Busy lang kami dito sa trabaho mo nga dili ko makachat nimo. Okay naman. Nakasabot ra ko nimo. Salamat, mahal. Sige lang. Agwanta na sa takaron, ha? Puhon, worth it lang gining tanan. I love you, mahal. I love you too, mahal. Recorded by Radio Mo TV. Ay, nagadugay si Cluster sa gawas. Nagkahanap naman ng communication na mo eh. Tagsa na magit kaayo siya makachat na ako. Aw, klaro na lang na tulain dito. Ikalimta na ka. Rob, ayaw na gud pagsultian, ha? Imo man linong nang igipa-overthink si Tony, uy. Ako pa ni mo no, Tony? Pag-enjoy lagi din ni aron dili ka makahunahon nagbati dito ni Glester. Sam, Tuod di ay. Nangayon ba tog number ni mo ako igagaw nga si Jude? Nya kining imong amigo nga si Rob ay gihatagan kasi imong number. ha? Grabe ha. O magko'y nadawat nga chat gikan ni Cluster o adlawa. Dili na ni mahimo. Sorry, Jude, nga na-late ko. Okay ray, ang importante nga nito nga ka. Abigay na ako, ginjano na ko nimo. Sige, pag-order o na. Okay. Karon nga human na tagaon. Asa man taron? Na ako'y nahuna-hunaan. Kana kung okay nimo. Jude, ang anong ni amat na din eh. Di ka gusto malimot kasi yung problema ron si mong uyab, ha? Jude. Isag karon ng gabi o na, Tony. Jude. Kinuo ko. Nakasa akong Glester. Nakasa ako sa kuyab. Doon ay nahitabo na mo ni Jude gabi. Usa? Ang akong gikuyawan. Basta na bumabdos ko. Unsaon na lang. Kinigid si Jude, no? Abi na kong tarong na. Huwag ginigapon mo usab. Sam.
Wala ko tunghay sa kong binuwan nga sakit. Dili ka ako mapdos. Diyos ko! Mabdos ko! Ang saon manin ako. Kinala makikita akong Jud. Sorry kay Tony, di ba ko andam? Unsa? Sorry. Di man sa ka makablame na ko ba kay kita mang duha ang nagkasinabot ng may tabo to. Nakabinipisyo man sa ka, di ba? Nalimot ka sa problema ni mo sa imong uyab atong higayon na. Unsa? Hayop ka! Hayop ka! Gusto na, Tony! Gusto na! Unsa? Makigbuwag ka na ako? Karoon na hinuon nga hapit ako mapauli? Nakasa ako ni mo. Labdos ko, Lester. Kalimti na lang ko. Dili na ko angay pa ni mo. Tony, naay nangita di mo. Kinsa ma? Si Lester. Unsa ma? Naana day ka? Maklaro na na yung imong tiyan. Lester, sorry. Sorry sa sanga kung nahimo ni mo. Samaw nakasasag ko sa atong relasyon. Nagkuwang ko sa communication ni mo. Hinungdan nga nangita kaglaing kalingawan. Lester. Ang ama na anak. Uwa ko niya barugi. Human siya mahibaw. Gaba na tingali niya ako ni mo. Kung natagat ko ni mo chance, andam ko mga mahan sa imong gisabak. Lester. Mahal ti ka, Tony. Mahal ka ayo. Kung nakasa ka man ako, andam ko mo pasahilo ni mo. Huwag mo dawat ni mo. Basta ko paghihapon ang akong kupa ni mo. Kontra sa imong saan ako. Lester. Dili lalim among kaagi ni Lester. Tungod kipagkahibaw nilang mabdus kuslaing lalaki, ang iyang pamilya, dili ko nila madawat para ni Lester. Pero bisan pa man, gifight gid ko ni Lester ug mas gipa-feel pa niya na ako iyang pagmahal. Karon, minyo na mi ug mabdus na ko sa akong ikaduhang anak nga si Lester na gid ang amahan. Dinhi na lang kuto. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga higalang kaagi ni Tony nga taga-Gunob, Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayong kapangayo awit nga nagalan If We Hold On Together. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka. Huy, day. Naunsa man ni taon ka, uy. Bago pa gani ka nabot mula ka na sad ka. Oh, kaya ko interview. Ha? Nangapay kaglain? Nga naman, mo resign na kasi mo trabaho karon? Dili, uy. Silent akong gipangita ba? Hala, no? Naunsa ko din taon ka. Samot nga wa na kay pahuway, ana. Ay, bahala na. Basta ang importante nga makahatag ko kung sige kinahanglan sa akong pamilya. O, happy na sa di mo graduate ako manghod. Maong doble kayod giduron.
kong para palit o mainom kay. Usan, lingaw mismo mga patara. Tanawon sana ko pa ha kung napapa ko'y sobra. Kay nagbayad pa ba ako ng food package nga itong gikaon ron. Unya, ang para tuition pa unya ni Dodong para college niya. Paitak, pintahan ba na ito? Nagamay na ng kantinara, idaw, pagin mo. Sige pa. Kuhaan na lang sana akong para tuition ni Dodong. Normally na. Hatag-hatag, tinikita kang istorya. Bebe. Kwarta na yun, kapalit ako. Unya, igo ka mo hilak diha. Masige lang ko mo pagawas akong gibati, day. Tawot na kayo kong dughan ko. Sultihi lagi sila sa imong gibati. Sa imong mga hinanakit. Dili ka ilo umara na nimo tanan, uy. Masakit kali ka sa singkasing anak na. Nili ko makahimo, anak, day. Ibisagod sa paisulti na ako nila. Wa naman na nila. Dili man lang ganina sila maka-appreciate sa akong gibuhat. Huwag ko'y naduog na pasalamat bisig kausa. Rainia. Pero, niligapon ko mo ang nagpaningkamot. Mga na kay oras na ko, kay puro na nagkatrabaho. Love, sabta lang sagot ko. Nahibaw biya ka sa akong oblikasyon. Sa imong pamilya? Sa imong pamilya, nga way pakialam nimo. May pag, imo na lang ihatag na ko imong kwarta. Aron kong pangayuan kasi mong papa. Di gyud ka makahatag. Ayaw ka bala ka. Ako rin bahala, ani. Nagkinahanglan lang ko siya magsuporta. Niya, magsige na lang kong suportahan nimo, ha? Niya ako. Unsa raman ko ani? Sa tinuod lang mo. Gikapin na gikog sabot nimo. Undangon tani. Alvin, ayaw, please. Maluoy ka, yun ibuhatan ako. Mamawi ko ni mo, promise. Naunsa gud ing taon ka. Ayaw pa kiluoyan ang tawhana, uy. Day, Mayo na lang gani kay wa ka mosugot. Nga ihatag ni Alvin ang imong kwarta. Isod na. Isuyo pa unya na niya. Day, sobra naman sa naim gipandol kay bahin niya. Titinungod bitaw. Prangkahan ng giti kami, ha? Luoy na gani kay kasi mong pamilya, samutan pagid anang uyab nimong himabay na, palahubog og adik pagyod. Pero mahal na ako. Unya mahal ka. Hatagi sa dito importansya imong kagalingon, uy. Reyna, ibaw ko nga wag yun ka makauyon sa akong uyab. Sukad pa sa sinugdanan. Pero ako'y mahimuan na. Dili na ako pwedeng buwagan ng akong uyab. Tungod lang kay wa ka makauyon niya. Bahalag mag-away ta. Mia. Recorded by Radio Mo TV. Nak, uwa na kay kwarta diha. Utuma na baya na ako, uy. Ha? Ang gibilin din ako para palit og pagkaon, ma. Nahurot na? Naadi ay? Huwag may giingon si Papa ni mo. Ay, basin og nakainom na sadto. Kadaadlaw naman na nas papa mag-inom, uy. Ha? Kinalo. Ano na? Sabay labot si Baran. Kinalo, ilo. Pa, hain mo din ang kwarta para palit og pagkaon. Ano wala may sudaan din, Eh, ako gibangkas sa kong mga amigo eh. Kay birthday, usa na ko kamigo mo. Giinom eh. Nausa naman in taon ka pa, uy. Aray pa! Kumato na! Ay, kumuto eh! Sabasag kita mong bukton pa. Kumuto ko isa mo! Kumiklamo ka, ha? Amahan ko mo! Og bisan og ikaw pa mo'y nagpakaon na mo karon. Bayad na mo sa mong pagpadako ni mo! Sumur ka! Pa. Buang ng amahan mo! Alvin, At doon kumakain na siya. Alvin, ayaw na lang. Tanawag kung sa iyang buhat ni mo, ha? Nabunog ay mo bukton. Di nila ka, mulakaw ko. At tubangon ko ng amahan ni mo! Ha? No, Alvin, sakto na! Gusto na! Di na ako iuli si Mia din sa inyo, ha? Sa? Gano, ha? Kinsa ba ka para musulti na ko, ha? Amahan ko niya! Mia, tala. Adto na po yung uban ako. Ha? Salamat kina ulit lagi ko. Ay, kasakit sa
lawas nga daghan kay trabaho uy. Aya, tagbaw ka? Ha? Tagbaw sa unsa? Sa imong pagkikuban sa imong kabit, ha? Unsay ka ba? Ay, hindi pa ka sa pagpangabit nga nag-ipo naman ta, ha? Alvin, sakitan ko! Sakpan talang yun mo sa akto. Patyon tamong duha! Alvin! Hindi na naling mahimo. Terminal akong nagmala ni Alvin. Lami na kayong Elias. Pero nahibaw ko dili magdadawatan sa kong papa. Hukot na kayo kong dugan. Gawin ako kabaga siya kong buhaton. Serena, ako siyang tawagan. Gusto ko makiksulti niya. Mia? Nagila kagi ka? Rina, sakto ka. Mas mayo pag-ipatuo ko ni mo. Ginagmalan ko ni Alvin. Unsa? Ikapoy na kay gusto kong kinabuhi. Ay gusto na ko mapahawayan ng tanan. Kapoy na kayo. Mia paminaw. Ayaw pa daan ang problema, ha? Naara ko permi. Asa man karon, ha? Hello? Hello, Mia? Mia! Dili na gid ako makontak si Mia. Sa makina siyang una-una. Nabalaka na gid ko na. Adoon ako sa ila. Mia! Anak! Mia! Noon sa mga na papa ni Mia. Ate! Ate Rina! Oh, Dong! Oh, si Rita Bo! Wala si Ate Mia! Nagigog siya! Unsa? Kinuo ko! All your time waiting for that second chance. There's always some reason. Wagid ko magdahom nga mao to gidangatan sa akong best friend. Grabe ang depresyon nga iyang gibati. Hinungdan, nagikutlo niya iyang kinabuhi. Sa mga naminaw karon, huna-huna nga kitang tanan na problema. Og dili paghikog mo isulbad ana. Pangita og gastorya o pakigistorya pod sa Ginoo. Aron malamdagan ang imong panghuna-huna. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higala ang suwat tampo ni Reyna nga taga Yati, Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayon kapangayo, awit nga nagalahan, Angels. In the eye. Ang maong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kakapit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka mahuyang nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Veya. Recorded by Radio Mo TV.
Asa naman si Ate RB? O pamangkid ba abot, uy? Kanina ram ko nagkuwat niya. Biya, bayot! Biya, bayot! Oh. Uy, Bayot. ayaw ba? Yan naman. Hindi tinuod. Yung bayot mo pud ka. Bayot man ka tinuod. Oh. Ay lang ko ninyo awaya. Ay, pagbuot bayot. Ayaw ba? Bayot, bayot. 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 Ayaw ninyo gawaya akong manghod! Bagon ta mo ron! Yan. Nilaban lang ate ay. Ansa mo ka? Pasig tumboy sa ka. Tumboy yung puspusan ta mo, ano ba? Pakutak. Unsa? Ala, nasi. Pusan Lang naman! kaoy. Lang, dagan, dagan, dagan. Dagan lagi mo. Okay ra ka, Vi? Salamat, ti. Siyempre, labanan tagyod ka. Nanggagod ti ka. Aloy. Kusuga sa ulan, uy. Sure, gid ko nga. Di nakukuha ko na ning ate ron ba? Muli na lang ko, Uy, uy. bayot. Nasad ni si Neil ay. Buliho na sa kuhan ni niya. Unsa man, uy. Kita ka ni lapok nga nas baso. Ah. Uy. Kita ka Ano ni. nga, unsa na ni mo? Oh, iya po ni mo. Oh. Ah! Uy! Ah! Salpa ko. Salpais, Kanil! Kaluoy di mo, anak. Ay, undang na lang ko eskwela pa, uy. Di na ko. Ayaw na ka. Ah, Antusan lang una karon ha. Kaya sulod school year, ibalihin lang tika og laing eskwelahan. Adto na kasi imong iyaan, Star. sige pa. Ingawon ko ni mo. Ako sad. Mingawon ko ni mo, Vi. Ingawon jud ko ti, uy. Apas ako dito, ah. Oo. Kan mo work na unya ako, apason ti ka dito. Karon nga ni aman ka Star dinhin ako. Gusto na ko nga magtinabangay lang yuta sa mga buhatonon din hisbay, ha? Puti, ah. Og diri sa syudad, daghan og mga tentasyon, daghan og mga binuang. Maong ikaw ay agad pagpada. Focus sa imong pag-eskwela aron dili mausik ang kwarta sa imong amahan sa pagpa-eskwela nimo. Puti, ah. Magtarong gid ko sa akong pag-eskwela. Kay kung makatrabaho na ko, ako na unyang paundangon si papagtrabaho. Mao ba? Na-promote ka sa trabaho, nak? Opa, ug gusto na ko pa nga di na kamo trabaho, ha? Anak, ibaw kang di na mahimo, ha? Kaya pa man ako kang trabaho, good. Lain sa kayo nga magpuyog sa bayo, eh. Wagog ka, ya. Wag pa rin magawa ang kay perting bisiya. Ah, taon-taon na sa bitaw yun nga. Wa may magkaistorya ni Ate RV. Ako lang unya siyang tawagan pa. Perting bisiha gid lagi, uy. Hatagi sa dunya kong time, uy. Pareha na tang naadin ni syudad pero wa na tayo kita-kita. Ayaw ka bala ka. Any day off na ako magkita ta. Yeah! Thank you, T! O na ako'y ipalaila ni mo, akong iyab. Wow! Kinsa? Ivy. Neil? Recorded by Radio Mo TV. Si Neil, imong uyab, Ate RV? Ovi, unexpected kayo, di ba? Oo. Unexpected, yun. Wa ko magdahon nga sa kadagang lalaki nga imong piliun. Kana, maging tawhana. Vi, Naibaw bitaw kag unsa kabuli na ako ng tawhana, di ba? Vi, dugay naman Bisag ko. unsa pa to kadugay. Pero grabe tong impact sa akong kinabuhi. Adto na ko. Di ko gusto makig-uban ang tawhana.
Di man lang mo tubago ni mong ate, oy. Kaniha ba si parawag ni mo? Way undang bagtang imong cellphone sukat pag abot mo din sa ato. Naibaw na siya, oy. Nga di ko gusto makigstoryan niya. Di gid din mong pasaylo si Nel, anak. Di gyud. Di gyud pa. Bisag muluhod pa na siya. Di na ako siya mapasaylo, no? Balik. Nagyo na ni tubagon. Bahala ka diya. Nabalik na lang ko din sa syudad. Pero sige, pagkyapo panawag si Ate Arby. Bahala ka. Hindi nagyod ko. Dili. Lighapon, tika tubagon. Terus ako mo nang puli di sa ato. Berti na ko sudan law, oy. Paunahasag anha diya si Ate RV. Di ko gusto mag-abot mi. Tungod kay sure ko nga dadon nga niya yung uyab. Ay, nilarga naman si ate ni mo. Usa? Sige ko siya og panawag di mo kay gusto siyang makakita di mo. Una siya malarga. Pero di ka man kuno motubag. Ay, sorry pa. Pero nahiyubos gigay ko ni Ate RV. Shot na! Grabihan naman mong mainom yan, soy. Ako ning outlet para malingaw ko. Maong ayaw na lang pagreklamo diha. Mag-enjoy lang ta, okay? Yan, say, hubog na kayo kayan sa nigara na ka. Bahala na diha. Di. Oy, Neil? Wow, nag-party ka? Ninduta ni mo no? Party naman lang ka din eh. Naibaw bang akong ate ani? Ha? Naibaw? O, base no, wa ka mananghead, ha? Wa na mi. Usa? Buwag na mi. Ha? Uy. Maayo noon. Kung mao na. Kinim, B. Please, makikistorya ko nimo. Maayo din kay Mingaw. Sa may tuyo ni mo. Buwag na mi si mong ate. Kay naa siya naibawaan bahin ako. Ngayon sa man, nagbinuang ka? Ha? Anong? Unsay? Bayit ko. Oh? Walay na-realize na ako lately. O, sukad na nakakita ako og balik nimo. Wala ka mamuha sa kuhuna-huna. O, sorry sa ako mga pagbuli nimo sa una. Wa pa mo ko'y buot ato hikayunan to. Hala, oy! Nakikita mo ninyo, Yods? Oh, Yals. Ug ang kunon ako nga, lahi ako gibati. Nakauyon ko. Hoy, bayuta ka! Una na yung magwang, ha? Oh. Masakitan yun siya. Mas grabe pa niya iyang kayubos niya ni mo kaysa imong kayubos niya. Oh, Yals. Mangong yun ang padayunon nyo. Oh. Layo man yung gibuhat ninyo. Gusto niyo mo magtagot-tagot na lang mo hangtod sa hangtod, ha? Oh, Yals. Nya, unsa naman ta ini? Ay, sayop ni. Di ko gusto mo traitor sa kong ate. Wa na mahimo ang imong ate eh. Kay ikaw na nagustuhan ako. Pero di lang kita pwede. Kundi naman lang gani,
Ni mo kayang balikan ang akong ate, no? Please, ayaw ko. Ayaw gid ko, ha? Palayo na ako. Maglikay ta sa usag-usan, Nil. B. Picture perfect memories scattered all around the floor. Ingon ani gyud kagamanan ng gugma. Wa ko magdahom nga ma-inlove ko sa lalaki nga gikalagutan ako maayo. Pero mas gipili na ko ang sakto para di masakitan ang akong ate. Kay bisag unsaon, ako ra gid siyang igsuon. Dini na kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao katumang hikalang kaagay ni Vea nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga regulahan. Need You Now. Yes. Alan, asa ka? Di asa mo, nga naman. Dili ka mo nakaw? Dili, nga naman. Muana ko sa inyo. Ha? Mag-unsa man ka diri? Sorry lang gud ko. Nasa pa isulti nimo. Sige. Paabot ko nimo. Mong isulti na ako, Karin, nga malipayon man kay ka. Lan, Hmm. nabi na kuyab na ako. Kinsa man? Si Noel. Noel? Katong inyong silingan? Oo, katong gwapo ba? Unya, na si chance nimo. Muro. Nganong nagkitpanuroy man kanako rin. Ay, gilay ko sa amo, uy. Mayo gani kinitando kapag chat na ko nimo. Awa, masag ko'y trabaho sa amo. Maong nigo na lang ko pag-chat nimo. Mao di ay. Unya, asa man tayo ni ron? Dini lang ko tas basa, magtuyok-tuyok. Adatas unahan lan ay, mga untag timpura na. Okay, mayo pa. Lami kay lang sauce, Denisa. Lagi. Uy, patubang rugo na ko. Nga naman. Nagkasos man ka. Tanaw. Trapuhan ti gabi. Pero naman ko daang wipes. Mo ganahan ako sa ko amigo, eh. Always ready. Ako pa. Wa naman may message na Oscarin. Gimingaw nung ko sa kong amiga. Akong pakalitan, be. Tuon ako sa ila. Ay, wa man din hiskarin, Lan. I'm this Karin, te. Nagkuyog man to sila sa iyang uyab. Ha? May uyab si Karin? Recorded by Radio Mo TV. May uyab na, de ka? Oh, Gansa man. si Albert. Uy, nganong imong man na siyang gisugot? Kay ganahan mo ko niyo. Nganong gisugot man na nimo nga palakiro man na? Kapuya ni Mulan. Uy, yun samang ka. Tanan mo lang manguyab na ako, dili ka ganahan. Oh. Sinuwal bitaw nang uyab na ako, dili ka ganahan. Kahambugi roon. O nya karon si Albert. Dili na pud ka ganahan. Kay palaki roon samang gyud. Karin. Ato ni klaruhon be. Unsa man naibog ka nako? Tanan na malugong lalaki manguyab na ako, puro ka dili. Paglaro na lang kung ikaw ganahan nga manguyab na ako. Karin, wa lang ka makasabot. Close magutagod. Di lang ko ganahan ba nga binuangan kag lalaki ba? Pasagdi ko oy. Ako na ng problema kung makatumong ko way ayong laki. Mao di ay nga wa na magsuroyan si Karen dinis ato. Kay naglalis di ay mo. O ma? Lalaki ka. Pangita og paagi nga mabalik ang inyong relasyon isip higala. Sige lang ma. Ako lang una siyang pasagdan. Unya na lang ko pakita niya ma kung maayo na iyang buot na ako. Una, duha mi ni Karin nga manuroy dinis plaza. Pero karon ako na lang tao ko sa... Ay, abi aning... Uy, yun na. Si Albert man na, ugmay kuyog siyang babae. Oh, may agbay pa siya. Sweet kayo sila. Kung mo na, tunay lang uyab si Albert, gawas ni Karen. Oh, ang ako cellphone, picturean ako, be.
Unsay may kuyog ka babay? Si Albert lagi nakita na ko nga may kuyog nga laing babae. Ug dili ko mahimong masayop nga iya tong uyab kay sweet kay sila. Mahimo ba, Alan? Ayaw buhat-buhatig sa ang akong uyab. Paitay mo di man kamutuo oy. Arong mutuo ka bi. Oh. Nga wa ko magtumutumo nimo ha. Tanawa. Tanawa ni. Oh. Unsa? Ha? Dili. Nganong nagkikita man kanako? Ako nagibuhagan si Albert. Oh. Kay gawa sa picture nga imong gipakita na ako. Ako nabasahan ang ilang konvo sa bag-o niyang uyab. Mao ba? Sorry ha. Maldita kayo ko sa una. Dili ko magpatuo nimo. Okay, Roy. O, sorry sa di kay nga nanghilabot ko sa imong kinabuhi. Saan man gud? Di ko makatugot nga binuangan ka. Nga nang concern man kaayo ka na ko, Alan. Siyempre, amiga ko ta. Nga, close kay ta sukat pa sa mga gagmay pa ta. Kana lang? Ha? Gusto ko mahibawas tinuod. Ayaw pa makak. Ano ka? Anong itutukan ko nimo? O ganong dili mo sa kuno ka makatutok na ko. Anong mulingyo man ka? Gusto ka mahibawas tinuod? Tug-ani lagi ko. Nganong concern ka na ko. O ganong pinangga kay ko nimo. Tungod kay love ti ka, Karin. Sa mga bata pa ta, doon na ako'y pagbati nimo. Ug nagtuo ko nga, mawara ni kung budag ko na ta. Pero, nagpabili ni hangtod karon. So, wag ko masayop nga nakagusto ka na ako. Mao na masuko ka. Kung may manguyab na ako. O, Karin. I love you, Karin. I love you too, Alan. Nagtuo ko nga hangtod sa hangtod na lang ko nga magtago sa akong gibati para ni Karin. Pero nalipay ko kay may pagbati man sa desya nako. Og sa pagkakaron, padayon pang lig-on ang among relasyon. Dini na lang ko tubog dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Alan nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagulahan, itatago na lang. Ang mga kaagi gibuhatan na sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanals. Kamusab mga higala ug mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadal sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining talamanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpapalala.